Christmas tree nga gama sa impounded nga motorsiklo sa Tagulwan Municipal Police Station agaw atensyon karon. Apan kapulisan adunay pagpaklaro sa mga mibatiko sa ilang gihimo. Ani ang report. Agaw atensyon karon sa Tagulwan Misamis Oriental ang pinasahing Christmas tree tungod sa pinasahi nga materyales ang gigamit. Kini ang Christmas tree sa Tagulwan Municipal Police Station kung asa mga impounded nga motorsiklo ang ilang gigamit. Kini ang entry sa kapulisan sa gilusad nga kompetisyon sa provincial government. Among mga motor, dugay na kunong nakatambak sa ilang compound ug sagad niini sobra na pulo ka tuig na wala kuha sa mga tag-iya. Busa aron malimpyo ang palibot ug mapabati gyapon ang kapaskuhan, ilang gihimo ang maong Christmas tree. Unique jud kaayo ang impounded motor vehicles Christmas tree nga gibugna sa kapulisan dinhi sa Tagulwan nga gama sa mga motorsiklo nga beyond repair na. O gani sumala sa kapulisan ilang nahuna-hunaan nga dili na pud ilakip ang kini nga mga motorsiklo nga mapuslan pa o katong mga bag-o pa nila na impound sanglit posible pa kining i-claim sa mga tag-iya. Ang mga motor is wala kaming binago, pinalitan. As it is yan, from time 10 years before na nandyan na yan, nalipat ng lugar, yan sila, wala kaming kinuwang part o yan na sila. So if ever man may mag-claim diha, pakita lang ang saktong papeles, walang problema kahit nakasabi dyan, ibihatag natin sa kanila. Kung lantawon sa buntag o hapon, daw dili matagad ang mong Christmas tree, tungod mga motor lang ang makitaan. Agaw atensyon lang kini kung musiga na ang Christmas light sa gabi. Hasta ang police station ang nabulit usab sa Christmas decorations. Unique tanahon kay sabad na sikat nga gipatong karon nakakuha nami ba nga pwede day nanaon ng gon mga gipang recycle ang motor gay mong Christmas tree. Kada sa mata labi na kanang magabi. Nindot sa mata. Ang kana siya sir mas okay na siya kay gitapok siya dili samok kay tanahon ba niya. Sada sad kay murag medyo lami man siya tanahon gitapok magigay siya wala di man sagbot tanahon. Kung aduna may daghang midayig, apan naa usay pipila nga mibatikos sa aksyon sa kapulisan. Busa kini ang ilang mensahe. Yung sa mga ibang owner naman ng mga motor na mga bagong na impound, nandyan yung mga motor nyo, hindi namin pinakilaman. Ang ginalaw lang namin is yung para maging limpyo ang ating stasyon with the spirit of Christmas. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.